Day, mga untag abukado. Akong gilamaw nga abukado na inday. Daghan kayo ang tulo ka buok ko. Tulo ni siya ka buok. Ikamayan ako niya, wamang ko'y condense. Ang akong gibutang kay gatas na powder. Ang tutuyonon sa kong anak. Birds 3. Ori akong gisagol. Tulo ka scoop. Na. Bugnaw naman siya mga inday kay ng avocado gikan sa ref. Bago na ko gi kuskus. Medyo tabang atong po nagkamay. Tabangon. Mas namnam pag may tamis gyud. Ano siyang avocado ko. Dili ka siya o dili siya daghag o dili siya ganuton ba. Lamig yung kayo ng avocado ng jelly. Kaiga nga mga inday, burn out. Dilis mo kaupat na ni mag burn out sa kabuan. Di pa ni mao kay upay itong sa buwan. Kaupat na burn out. Pila kay bil ani, di ba kata ni mang lipaghong. Tamis na. Baghang kog. Gas kong sinina. Lamok. Creamy man po mga hindi. Kay creamy man gud nida ang avocado ko. Lamian man kay ko nga. Lanlanon po. Usa sa di sa ganahan ako nga prutas. Kwan. Mga lami yung prutas. Pero ang dili dyan ako ganan kanang melon. Di ko makaon anak. Nakatilaw ko na sa una pero wag ko ganahi. Creamy kayo. Bisa gatas ka powder. Pero gabi iwa man ako powder gatas. Kamay lang ang kanya. Lami na. Ako pa man tanim pabugnahon niya. Burn out man. Sige lang burn out diri ay. Uy po as ang burn out. Ang ano ka ni? Maguba pang appliances na to ano niya. Padakot sa kurente kay inig-andar ba pinakalit. Pwede naging ika nga. Kay samot akong anak ko nanirado kay gisapot kay papakuyuga sa amahan. Ganahan ko ni avocado ng kaog kang kuan. Lansones. Bugno ang iro. Punit! Di mangaway!
Punit! Nugno yung iro eh. Makasinabtan eh. Kung amay uwan-uwan dir sa mga ama inday. So kung nagkamatay akong mga tanom-tanom ba. Nanta ko'y patatas gitanom. Patay gud to kay init. Akong tigom ang liso sa avocado mga inday kay no. Daghan kay ini. Kang akong dang avocado. Ubay-ubay pyod. Kuan mga 8 kilos to 9 kilos akong dala. Gikan bukid. Ya. Ang hinog naman. Ang uban to sa kong manang. Ako ning tagod-tagoron kay muon ako haplas. Ako ning humulag haplas para ipanghaplas na mo ba kay kuan man ni siya kanang Silvi Herbal ba ganindot man siya butang mansanilla or ipikasin ihaplas sa bata tambal man ni siya di ba na avocado oil pero mao ni gibuhat nila pero di lang takibawa na ilang paagi unsa na nga nailana ang akong ibutang so ipikasin or mansanilla para sa bata. Sana be. Akong binlan akong anak mga inday. Binlan ako. Salamat yung pagtanaw. Bye-bye.